The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan, gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Good day everyone, our subscribers, our fellow believers, ano sa kita na itong adlaw-adlaw ang pagtuon sa pulo sa Dios ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. So sa wailangan mo padayon ta sa tuon sa atong tulanan nga giuluhan sa in English o Developing Divine Viewpoint. Okay, din kita mohunong kagahapon, din kita magasugod karon atong gituki gatong Colossus 3:12 ato nagihapon nga hisgutan kini, put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, etc. Ayaw kalimot yan itong pinili, elect of God. Ikaw ang magtutuo. Pinili ka. Now, tuod, no, mangutanaw ko nimo, what do you mean by compassion? Kana bang heartfelt? Kining compassion sa doctrinal nga termino niini is impersonal love. Now, of course, we can only apply impersonal love after nga naugmad na nato ang personal love for God. Mao na nga, sige ta sa atong spiritual momentum aron makakabot kita, makaugmad kita sa personal love for God. Then, we can apply impersonal love sa ngadto sa atong isikataw. Okay? Now, madto ta sa Roma 8:28. As we know that God causes all things to work together for good to those who love God, to those who are called according to His purpose. Ang called diha mo ang eklektos. Verse 29, for those whom He foreknew, He also predestined to become conformed to the image of His Son, so that He would be the firstborn among many brethren. Now, ang predestined diha, okay? Ang foreknew, mao kini ang foreknowledge sa Dios. Okay, back to Colossians 3:12, put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humility, gentleness, and patience. The whole phrase, bowels of mercy, etc., mo niyang impersonal love for all mankind. Ang bowels diha is splanknon. Sa Griego, it's nephros, meaning belly, tiyan. Okay. Karon mo tuta sa duha ka matang sa compassion. Okay? There are two kinds of compassion, or sa Binisaya, ang compassion is pagka-mapuangoron. Okay? Na duha ka klase, genuine o pseudo or fake. Mini. Okay, atong isgutan una kining genuine. Now, kining genuine compassion, this is one sympathy, mercy, clemency, etc. as a human virtue. Tawanon kining bertud ngadto sa ubang tao, resulta kini sa atong pagtuman sa espirituhanong pagkinabuhi, etc. With emphasis niadtong napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga 10 problem-solving devices gagisangkap sa Diyos kanatong mga magtutuo. Therefore, ang genuine compassion
produkto kini, resulta kini sa pagpuyo sa magtutuo diya sa sulod sa operational divine sphere nga diin siya nagatuman sa iyang espirituhan nung pagkinabuhi siya napunan sa Espiritu Santo, ginamit niya ang napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. Niya mga ehemplo, kadto bang kompasyon sa atong Ginoong Jesucristo ngadto ni Lazaro, kinsa namatay. Og niyan itong pagkamatay ng Lazaro, mihilak si Ginoong Jesucristo. Ito iyang kompasyon. O niya, laing sitwasyon. Ang atong Ginoo, nga si Ginoong Jesucristo, diha siya kompasyon ngadto ni Maria Magdalena nga nalambigit kini sa pagpanapaw. She was engaged in adultery. So ang Dios, ang atong Ginoong Jesucristo, may sulti ngadto kaniya, go and sin no more. Okay, lakaw, ayaw na pagpakasala. Mo ni kaduha, ikatulo, ang atong Ginoong Jesucristo had compassion sa babae didto sa atabay nga nagakaos og tubig. O, sa istorya nini. So, mo kini ang genuine compassion. At ito si kadua, pseudo or fake, plastic, mini. Actually, mo ni gitawag sa mga tao, pakitang tao. Now, kini, resulta ni sa kanang gahom sa kinaya magsasala diya sa maong magtutuo. Magtutuo itong isigutan, ha? Dili ni resulta sa doktrina, but a result of the old sinature's motivation. Ang magtutuo nga mag-practice ni ini, carnal. He's a carnal believer. Resulta lagi kini sa gahom sa kinaya magsasala. Nga mo'y nagadumala sa iyong kinabuhi. Okay, balik ng butas Colossus 3:12. So, as those who have been chosen of God, holy and beloved, put on a heart of compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Ang put on din sa Grigong pulong isin duo. Put on, isulob. O niya ang chosen, iba naman ka, eklektos. By the way, ang Biblia, gisuwat kini sa iyang orihinal nga lingwahe. Ang Old Testament, daang pakingsaan, was originally written sa Hebrewanon. Now, dunhay mga porsyon diha nga Aramaic. Samtang ang bagong tugon, New Testament, was originally written in Greek. So, we study the Word of God pinagi sa ilang original nga lingwahe. Mao nang sahay moingon tag corrected translation nga nakaulugan nga nagtuon tas pulong sa Dios pinagi sa unsa. Well, pagi sa pagtuon pinagi nining original nga sinultihan. Kaya nga to kung paagi sa pagtuon sa pulong sa Dios, gitawag kini og ICE method. ICE. Now, I stands for isagogical, C categorical, o ang E exegetical. Mao nang ibutang na itong ICE method. Now, kitang mga magtutuo, gimanduan to acquire, to possess knowledge. Kahibalo. Dili ang atong pagbati. Of course, well, we cannot ignore feeling. Kay mga tao man lang kita, mubati man tao. Doon natin mga pagbati. Si feeling is supposed to be a responder lang.
Okay? Dili ni motivator. Or, in other words, ang atong feeling, atong pagbati, is only supposed to respond to what is in our mind. Feeling should not be controlling our life. In fact, feeling has nothing to do with our spiritual life. It should be the mind to control our life. Kung buon tang mahimong mga mananaog ng mga magtotoo. So, mao nagmando sa pulong sa Diyos nga, ayaw mo gamit sa inyong emosyon, sa inyong feeling. Kay, pildig yung kanya na. Gamita ka na yung una-una. Okay. As we go on sa atong espirituanon nga momentum, we are going to learn daghan nga mga doctrinal principles. Kining mga prinsipyo, labihas pagka may ulanon to follow when it comes to growing up in the spiritual life. So we must note na ang Kristohanong pagis pagkinabuhi, meaning ang espirituhanong kinabuhi, dili ni makinabuhi nato sa tinawhanon nga paagi. It can only be lived by divine way. Paagi ra sa Dios. Nakalimot ka na sa definition sa Christian way of life? The Christian way of life is a supernatural way of life. And as such, it demands a supernatural way of execution. So ang Diyos nagkamando ka na itong mga magtotoo to be doers of the word, not only hearers of the word. James 1:22. In fact, ang pulong sa Diyos nagkanayon, bisag unsay atong buhaton, whatever we do in word or deed, we have to do all in the Lord Jesus Christ's name, giving thanks through Him to God the Father. Ang pulong sa Diyos kaalam. It is wisdom. Ug ang kaalam, mo ay magapalig-on sa usa ka manggialamon nga tao, more than 10 rulers who are in a city. Nana sa Ecclesiastes 7:19. Si Propeta Hosea nagkanayon, sow the wind and reap the whirlwind. Mao na ang pasabot sa law of volitional responsibility. Ako ning gihubad sa Binisaya og balaod ni sa tulubagon sa atong kabumuton. Okay? Colossians 3:12 again, chosen, pinili, eklektos. As a chosen, ingon nga pinili, o luwas nga tao, kita gisangkapan sa Diyos nini musunod. Mao ni gisangkap sa Diyos nga kita nahimo ng mga magtutuo o luwas na. Gihatagan tag kinabuhing dayon. Kita nadugtong na iusa na kang Kristo hangtod. Gihatagan taniya og dili kasagaran nga espirituanong kinabuhi. Gihatagan ta sa Dios sa napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran. Gihatagan taniya og kahanas nga espirituanon. Numdum ka? Tulo, spiritual self-esteem, spiritual autonomy o spiritual maturity. Unsa pa ang gisangkap sa Dios? Escrow blessings in time. Unya, inig biya na ito ng kalibutan na kung ato ng panahon, mo tubang tao giyatagan ta sa Diyos daan o dying grace. Kung nagatubo ka o ikaw mananaog nga magtotoo, mo ni mo masinati. Inigbiya na ito ng kalibutan na. O unsa pa, escrow blessings dito sa eternidad. Gaandam na ang Diyos. Tuwa na, giandam. Okay, Colossians 3:12 again. So as those who have been chosen of God, holy and beloved, put on a heart of compassion, kindness, humility, gentleness, and patience.
Now, kining tanang mga bertud nga itong gisgutan din sa versikulo 12, dili ni mapaningkamutan, dili pinaningkamutan, but produkto kini o inunta resulta kini sa espiritualong pagbuylo on a daily basis. So, diya sa protocol plan of God or operational divine sphere, o nagabuhat ka diha as unto the Lord. 1 Corinthians 5:7, clean out the old leaven so that you may be a new lump, just as you are in fact unleavened. For Christ our Passover also has been sacrificed. Deuteronomy 15:11, for the poor will never cease to be in the land. Therefore, I command you, saying, you shall freely open your hand to your brother, to your needy and poor in your land. Tinood, magpabili ng mga kabos. O do not take them for granted. Colossians 3:13, bearing with one another and forgiving each other, whoever has a complaint against anyone, just as the Lord forgave you, so also should you. Kining bearing with one another, kining bearing, sa Grigong pulong is anikomai. Anikomai, nagkahulugan o mag-inantusay sa usag-usa. Bearing with one another. Okay? Now, kita mga magtotoo are supposed to live by faith, not by sight. Balik-balikon gina na to. We are supposed to live by faith. Pinagis pagtuo, dili sa unsay ato makita. Besides, gimanduan kita to live in the light of eternity. To live our life as if today is our last day on earth. Mao ni ang mga punto nga atong angay hinumduman sa atong tagsa-tagsa ka espiritualong kinabuhi. Amahan namong Diyos, salamat din ang grasya nga mong ipahimuslan pagtuon sa dugang pagkamatuoran. Salamat din ang mong Bible study pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon nining among spiritual momentum. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.